Yo, what's up? Magkuhan mi. Tuya kami magkuhan. Bihag na manok. Gikan sa Derby. Chef Limar. Kaya ibang tagtad so kuhan rang gamit. Kutsilyo. Say po tayo boss, kuhan? Tinuya or adobo? Adobo. Adobo nga bihag, Siargao style. Gikan ni sa Derby na kuhan, bihag kayo. Surte man buenas o kadawag-tawag bihag. Wala pa rin gagi. Pantok na rin. Una chicken. Ilapuhan ni gikan kay para Mahutok ka na silin ako sa kamera. Ha? halang-halang brada para lami ba? Tago na. With sili and atsal na lasang caramel. Susukan ba? Dari kan? Lubang sa ito, birada na. Luto na nga mo. Bisaya na manok. Adobong Bisaya na manok. It's